Nakoy tuyo ninyo. Unsa mo grado? Grade 11. Ay mga brahet man yung mga grade 11 sa national. Nakoy patagaan niyo, tagaan ta mo 100. Pero gabaw mo sa answer. Ayo isaba unsay answer para kamoy makakuha sa premyo 100 ha. Okay, play. Dara 100. Unsay meaning? Bahin ni sa eskwelahan ha? Di man eh, gina bahin ni eskwelahan. Unsay meaning sa GMRC? Okay, 5 seconds. Ikaw. Tagal na lang. GMRC. Ikaw. Okay, bawa na Ikaw. GMRC. Meaning. Okay, time's up. Lamat lang, Brad. Sunod lang. Surprise lang yapon ta vlog ha. Lamat. Sige, Brad. Dali ba? Nada pa premyo 100. Ang makatagaan 100. Ali, ayaw. Saba dali di ba? Oy, kamu la tulon di ba? Ikaw, Brad. 100 pesos basta matagaan na nimo. Andam-andam ha, 100. 5 seconds ra. Unsay meaning sa GMRC? Unsa daw? Good moral and good conduct. Yes! Allah, sayop. Good moral, good manners man, and right conduct. Ay. Sinsya kay brada. Sunod lang, Brad. Sunod kayo. Salamat kayo, brada. Sige. Salamat kayo.